Hi, hello mga ka-followers, mga ka-listeners, maayong adlaw no. Maayong gabi kanatong tanan. Kumusta adlaw dahil karong Sabado no? It's size na sa buwan sa Hunyo tuig 2026. Pagkaroon din no, niya na sa laing sigilano no sa mga aso ni Kuya Guliat. Sa dulo pa din no. Shout out tayo ko no kang Jonel Dayday. Salamat kayo idol no sa pagsunod, sa pagpaminaw no sa akong gipang-upload yung mga sugilano nga gikan sa aron ni drama. Usa tanan nga nagsulod ang dramahan no, salamat kayo ilabi na sa akong uban akong gipang-upload no nga mga sugilanon. Salamat kayo amping mapirmino. Ug karon no ang title ang dramahan no sa mga asin ni Kuya Guliat Saturno Ono. Balik ko no mga followers no mga listeners kung unsay istorya ang dramahan no bahin aning kahon nga kasi sulod ani niya. Bayno, balik ko no sa pagpaminaw din sa manahong na no nga sa mga asoy ni Kuya Guliat. Saturno Ono. Saturno, bayagaw. Panguyapi dayon nas Gianna, aron dili ka maunhan sa lain. Di lang ko, Rizzy, baigaw. Kaya gibaharan na ba kong Roderick? Nga dili pa duulo ni Gianna? Unsa? Kailas ko niya. Maglikay lang ko kaya dili ko gusto nga magulo niya si Mama Imelda. Isus, mura magkakaroon pa ng ti Imelda, uy. Pirmi naman na siyang magulanon, good. Sukad lang nga namatay sa anhing tiyo makoy. Pinangga magugkato niya si aning tatay Makoy. Baigaw, pamilya mi nga nagminahalay. Mga sakit kigay sa dughan ang pagbiya ni aning tatay. Butana, gini mo gapagaw, eh. Pero tempa, nga nagig ka, no, nga sa turno uro man ang kompleto ni mong pangano. Asa gid ka nagikuha nilang ti Imelda og anhing tiyo makoy no ang imong apelyado, baygaw? Ambot lang, kay kung sinanay nga itong pangutanon, igo raman mo ingon nga pagsumpa kuno sa tunglo batok sa among pamilya. Baygaw? Ang pangutana, kung kinsa gyud ang nagtunglo, baigaw. Nakabantay sa deka, Gianna Wafa? Oo, uy, nakabantay, uy, Rizzy. Pero, karon na gyud nato ni Gisgutan, no? Manag-agaw man gyud mi no, pero hastang among mga paryente, wag gyud ideya kun nganong uro ang gidani sa turno bay agaw na akong apelyido. Nang matay na lang tong ako mga ginikanan. Wag gyud ko nila sultihig ngano, Gianna Wafa. Ang iyang nanay, si Imelda Rodante. Ang iyang aning tatay, si Makoy Rodante. Pero siya, sa turno uro. Maulagi uy. Unya, siya ray wag gyud makatakog eskwelahan apan mas utukan pa kay kanato mga graduhan. Bitaw ay, tinuod gyud na. Ug proud kay ko nga nahimo na ko siyang suod nga higala, Rizzy. Mga kon, manguyab nimo ba? Sugta dayon akong bay agaw ha. Hala ha, una-una sad ka diya da. Pero may isulti day ko nimo, Gianna uy, Wafa. Unsa man na, Rizzy? Bahin is gisulti nga rin ako ni baygaw sa turno nako. Lagi unsa lagi. May kalabutan ni sa gibaod ni Roderick nga niya, nga dili ko na siya paduulo nimo, ug labi na nga dili gyud ko namahing manguyab siya nimo. Lokoloin. Unsay buti pasabutan ng Roderick? Nga doon na siya katungod na ako? Nalibog uroy. May hirikita ra. May kayo. Gadin ni kita sa merkado sa lungsod. Nagkita sa torno oro. Kabantay ka. Kay nga naman day, Roderick. Aron sa yun. Balik-balik ko na ko ang pagsulti mo. No. Ayaw yun ah. Ayaw na yun padool ni Gian. Kamantayan ng Gian ah. Ayaw yun padool niya. Kay hapit namin magkauyab. Unsa ba hapit mo magkauyab nga? Wa manggid gani ka makaingon? Unsa? Kung magkarambula ta karon din mubalhin diri nato ang atensyon sa mga tao nga busy kay nining merkado. Kung wa sila labot, wa sila pakialam. Kaya unsa man, ha, Roderick? Sumbong giti ka sa kong papa. Ispakitik ang dako. Nakailan ni gaon sa kamal dito akong papa Calixto. Sige, sumbong. Kay pakiton sab ka nako kung saon ako sa pagsugo ang imong papa Calixto nga matud pa nimo maldito. Saon ha na nakisaon-saon ha? Lo! Kabugiro ni mo sa tornoro!
Tinuod lagi, papakaliksto lagi. Tinuod lagi. Pariglahan ko sa tiga-baryo ganlag sa Turno Oro. Ha! Ang anak ni Milda nga lahi nila og apelyido? Opa! Ato rin pa. Patagma si mo kung biyahe sa itong tikjang dong store. Oh, baby, gani, baby. Soy, batay yun niya. Baby, hay, malibiki, ako kinimpatag mon. Dali ba? Dali! Dali! Ato ang tuon pa! Tara! Dali pa. Kaya unahan na ng umundak water refilling station. Muna di ba? Unahan na. Nara siya pa. Si Saturno Oro. Pantay ka pa? Di ay. Di ay lagi. Di ay yun. Karoni. Uy. May lurat ang mga mata pa. Uy. Insik na bang dako niya lurat sa mata. Sila si Roderick o ganyang amahan? Hoy! Sa Turno Oro, nga anak ni Milda Rodante. Giunsa ni mong akong anak na si Roderick, ha? O man, Uy, masiwa man. siya ramang gani ang nagminal dito na ako, Sir Calixto. O man na ako siya unsa agod? Wa! Baka kun. Musumbong kayo na ako, guwapa ni mo siya awaya? Mulimod na ba yung kada? Isog ka na siya kanina pa. O sige ba nga anak na sa tagiyaran tigjang dong special foods. Kama rin noon, ikaw kong papa. Gaway ko niya. Kay wa ko na siya mahadlok ni mo. Stoy, Uy, pisit pa. ba ini ay. Yoy, Kaya no ba nimong musulti og bakak, Roderick? ilamoy. Ikaw rin ang pagkakunog dili ako. Mahayan mo og mahal ang gibuhat ni mo kang Roderick. Tiyo mo na. Mahaya ni mo, niya mahal pa yun. Tubag! Mo ba? Aw, sir, wala gitawon sir ay. Ay ko kunin niyo og pakasad agod. Kay tingali bayag magmahay sad mo. Usa! Yamat. Kada ni pinabinding-binding, pero nag-iking group ang binding da. Yamat Tanawa pa. Tutuki ka pa. Niya, nakapati ka ba? Nabati bitaw ni mong unsay may sorte. Hindi kita wala pa. Dapin kamay, Roderick. Dapin ko. Dapin kamay. Dapin ko, di ba? Dapin kamay, gamay lang. Okay pa, yan na. Kay pailhon ko kinitawhan na. Wapable. Mura ginig mga ihas yung mga tawahan na. Dapin, Roderick. Kay pailhon ko kinitawhan na. Dapin na yun. Galisto. Ano ha? Kulatahan siya pa. Kulatahan mayo pa. Kana, bunal pa. Hoy! Sa Turno Oro, nag-unsa ka man din sa merkado nga taga-baryo man ka. Gisugo ko ni Nanay Imelda ug usa ka sakong bugas. Seryosa mo tubag kanahan. Unya, nga nang wa ka mo adto sa among bugasan aron adto ka didto mo palit. Nganoy, tubag. Kuwang magtimbang usa ka sako ninyong bugas mamay, Sir Calixto. Aya. Ikaw magsubra 2 ka kilo. Ay, usa! Paraan na. Butang-butang ay. O limal ko ha? Limal ka? Tinud lagi. Kulatahan na pa. Butang-butang na yan. Patakalan ko kam ng bagba niya pa. Takalan sulti. Asa mo ba? Gidawat na sa natong negosyo yung mga bugas pa. Ay, bugasan. Ay, sir. Tanawa ko, sir. Ay, sir, ha? Totoki o nang ako mga mata, Sir Calixto. Toto. Eyes to eyes. Sir Calixto, nasuko ka pa na ako, sir? Wa man. Suko good. Kamayong tao ni Mudong sa Turno Oro. Naaraman din, ha? Ako unsa man gani ang gibuhat ni akong anak diya nimo. Ako lay mangayog pasaylo ha. Sir. Pero ug dili ka makapasaylo ini niya hala. Kulata si Roderick. Pamagaliksto! Yati bamba ko! Whoops! Yati pa! Saan ni? Saan mo nagipanulti mo pa? May ambak Ha? Nalimot kang anak ko mo? Nagyaway ko ini tawhan na! Roderick, pangayo og pasaylo kang sa Turno Oro. Asno? Ayaw sayaw kong pasok Roderick. Pangayo dig pasaylo kay nakasamang kaniya. No. Di ko mga ipasaylo niya pa. Dili! Ay, pagyod. Mao kanay angay kanimo, Roderick. Ama, ano magagalit lang ka na usap pa. Akong aping ay...
Ang lamor kong ngaping pa ang isagpa ni mo. Ako na mayinoy imong gidapog. Pag gidapay ko ni mo, kapantay ka na gidapay. Bisunta kini sa turno uro mo imong dapatan. Andam akong mutuman bisan unsay isugo mo na ako. Basta kay mapasaylo lang nimo kini si Roderick sa iyang nabuhat. Oh. Papa Calixto. Ayaw lagi tiwas sa hilom ha, hilom mo Roderick. Sir Calixto, kung kaya ni mong buhaton, sir, tabangin ninyo sa paghakot ka ng binakat ng mga basura, sir. Ha? Dalad dito sa may labayanan sa loyo ng merkado. Oo, uy. Kaya na mo Roderick, uy, nga himuon, uy. Rick, saman Rick. Okay, Ano Rick. sa ni? Mura nagag-PC pa. PC na ka pa? Easy. PC, Papa Calixto. Nayabag na kaniya. Buang ka niya sa torno oro. Buang ka, nayabag ka. Mubalibad di ka nga, misano maganing imong amahan. Ayaw niya agbalibad Roderick. Oh, Dali na. pa. Tabangan na to sa pag-alsa ka ng binakat ng mga basura. Hi! Sige na, Rick. Piskot na. Kahugawa na. Ayaw pag-inarte. Sige na. Lihok na diha aron dili masuko si Saturno Oro nga mo'y nagsugo nato. Yun na. Pa. Tutugi ko. Ikaw pa ka ning gikasulti na ko, Papa Calixto. Pa, kuha ng muta ni mo ba? Kuha ng muta ni mo. Muta magkatahon. Ay, pa, ikaw gini. Ha? Waga ka. Makonsarge og dautang espiritu. Hala, uy, mura di ko makatuo. Sila si Sir Calixto o Roderick nang hakot anang hugaw kay mga basura. Nungsam din na sila. Nakunsara nag-espiritong kugihan. Hala, no? Nga no, good na. Kuyawa. Hala, si Saturn Oro ang nagsugo nila anang trabaho arisi. Pasin ninyo eh. Hala Pantay lang mo niya kailangan. ka. Sakto Ang sago ng pagkabutanga. Naunsa man to, uy. Nganong giyano na lagi to ni mugsugo ang amahan ug anak sa bukat ug hugaw nga trabaho. Bitaw bay agaw. Inilang kwartahan bay na Sir Calixto kay dakong negosyante og bugasan ning atong lungsod bay agaw. Ngano man tugaw? Ambot ato nila. Kay pagsugo na ko, misanong masabdayon. Misanong si Sir Calixto. Aw si Roderick hinoon, misupak. Pero way nahimo kay ang iyang amahan naman gid ang mimando niya. Dili ka to masukuon niya nimo si Sir Calixto sa torno? Mao gyud. Ha? Nganong nahimo man lagi to nimo? Ambot. Naakay ka hong maghihuptan, ha? Sa torno oro? Sabay gahom ba? Wa, uy. Oh, mau ba? Pero natingagid kay ko bay agaw ba? Kung ngano yano ra kay ni misanong sa imong gisugo si Sir Calixto ug nadamay pa gyud ang maldito nga Roderick. Uy. Nga naman eh. Nga nun eh. Baho magay ko. Uy. Naunsa man ko, Roderick. Roderick! Baho magay kong basurahan. Roderick, oy! Ngano ko, oy! Baho kay kong basurahan, oy! Wa ba niya kay naman sa imong gibuhat, ha, Papa Calixto? Ang Ay, si akwan. Papa nag-PC. Agkuan ko, ang akong nahimduman nga may gisumbong ka nako og atong giadto din nato si Saturno Oro nga anak ni Imelda Rodante. Muna kong hinduman. Ang bagop. Oops! Ay. Unya! Ay, Unya ba? hapit ko maigo pag-ambak niya. Gani. Ani ni, nakig-argumento ko niya. Maura na ang imong nahimduman pa. Wala ko mahimdom og unsa pa'y sunod na hitabo. Roderick Iho. Abot lagi mo pa. Oh. Naunsa ka katong higayuna pa. O tingano man ko. Naunsa man ko haron baho agin ako eh. Gani, kabantay ka pa. Baho agin ako eh. Sprikitik taning kalakiha pa, oy. Pa, mura kag ilkipi. Unsa man na? Load kayo pa. Ha, hugaw kayong gibuhat pa. Di papil bigyan ko nimo pa. Ako nga anak sa tag-iya stick jangdong. Ha, special foods. Kamasuko maga. Nga akong balibaran. Di mo kong gipapil. Bata. Murag kag kwitis eh. Sirit mo lang ka. O unsa man lagi akong gibuhat nga wa na ko makahinomdom. Paminaw pa. Minaw ko. Kay sugdin nga tika og unsa kaluod ang imong gibuhat. Tidtos merkado. Unsa? Binuang kagani na sa turno. O lagi nay.
gibuhat na ko ang kalit nga misantop sa kong hunahuna. Ug mauto ang nahitabo. Murag na hipnotismo si Sir Calixto. Ug buutan na kay nga misunod sa kong gisugo bisan og unsa kini kahugaw. Ginoo ko. Na Imelda, doon ako'y gahom na eh. Ingon sa di ko makatuo nga. Nahimo ko ka na, Roderick. Hay, hindi mo papakaliksto. Dili ka makatuo, pero maugin na initabo pa. Uwaw ganing kay ko kay gipapil ko magpasaan sa binakat ka basura. Kapatay ka ng binakat pa, binakat ka basura. Kay masuko mga balimpan ko. Maligo kong usaboy. Manamta kong ligo, pero murag may namilit pa mga bahong basura sa kong kalawasan. Ligo kong usaboy. O sa man initabo ni mo? Sa tubangan nitong musimus na Saturno Oro pa. Ambot. Huwag ko masayod, Roderick. Papakaliksto. Bantay lang yun niya nako katong tawhana. Kung giunsa man ko niya, manubag yun unya siya. Unsa ka magidi ay Saturno Oro. Nganong nakahimo ka niya tumawang milagro mismo sa ako pa yung amahan. Yamatra. May black magic yung tingali siya. Kawa may kalibutas pa pakaliksto. Nga gimandaran. Bandaran siya nga gipatrabaho sa hugaw o baho kayo ng mga basura sa merkado. Unsa rin ang gidani mo, Soraya? Kay bagay na siyang kaldirin, mangutana pag yun. Di ba, ang bota ko ipasabot kung nganong, unsay sud anak ba? Sudaan, Gianna, tinuwang manok Bisaya nga gikamunggayan. Para ba yan sa kong Prince Charming, si Saturno? Ha? Nilingin ba dayon ang iyang mata? Arin ako, oy. Taan pa lagi ko. Naibog lagi kina siyang Saturno. Pero, dili man sa mayo mo ko nauna og laki. Aron lang panguyaban. Aw inuon, iyasad na. Hala na dagma si Soraya. Agay. Soraya, naunsa di ay ka, oy. Kay bagay na siya nadagmata. Mangutana pag yun na siya. Hala na, pangus ka. Aray. Sakit no, Soraya? Sakit nga ni. Ngutana pag yun ka. Aray. Ang kaldiring nagisudlan ni Mugsudan, nalagpot, nayabo ang sabaw. Ang buisit pa kay ka. Buisit ka, Gianna. Alo, mano ka diha, oy? Ano ako pasangin lang ni mo si mong kadanghag na naglakaw ka? Basta. Kay ikaw nakita na ko hinungdan sa akong dimalas karon, Gianna. Ayaw ipasangil sa uban ang imong kadanghag, day. Kay kung maldita ka, Soraya, kamauso ka bumildita, no? O kung gusto kag away ron, sige, dita ka sibugan. Nasa ka niya? Nya, saban, bugno imong gusto? Ano di mang good? Nasukon no na siya? Lagi ng Imelda. Murag nalain dyan kong Gianna ay. Uy, dili man ingon ni Ana ang pag-ilako sa suod nga higala ni Dong Saturno. Nang Imelda. Gawas lang tingali ha kung unhan ka na siyag minaldita. Ay, nang uy. Wagin ako siya hilapti. Ako yun maigipasingitan niya. Tanawara ko doon. Napangos mo niya akong tudo. Human ko madagma. Uy, mao ba? Lagi nang. Unya? Lami ra ba unta kayong pagkaluto na ako ang tinuwang manok Bisaya nga gikamunggayan nang para unta to ninyo sa turno. Ay sa sunod, di gyud ka magdanghag nga maglakaw, Soraya. Ilabi na og naakay da, aron di ka madagma. Nay, unsay tuyo atong Soraya din sa ato? Maghatod unta og sudan, pero ang kalderen wa nay sod nga naabot dinhi kay nadagma man siya. Napangos maganing tuhod adto. Ano hatag-hatag man sa kuno sa sudan eh? Ay, nahibaw naman kas babae nga doon ay gusto sa laki. Siyempre, nagpatagad. Si Gianna unta to, nay. Imda. Kana,
Mao ka na'y nagunang hinungdan sa pangigi ni Soraya sa suod ni mong higala. Kay nakamatikod tingali siya nga si Gianna mo'y imong nagustuhan. Na, sila unta si Soraya Broderick ang anging nga parison. Gikontrahan yun ni Soraya ang suod na mong higala ni Saturno nga si Gianna, Tia Imelda. Tungod kay nangigi siya. Kay klaro na magukaayo nakagusto kang Gianna ang akong anak. Layo rasad kay na Soraya kang Gianna, uy. Kung batasan lang mo ihiskutan siya, uy. Risi. Tia Imelda, kanang kuan ba? Nga nang makahimo man og mga kahibulungan na agaw sa turno na ako, tiya. Asa din nagikan na iyang nahuptan karon niyang gahom, tiya. Uy, ay gahom si Saturno, uy. Ordinaryo lang siyang tao. Si Saturno. Hinay-hinay na niyang nadiskubrihan ang talagsaong abilidad gawa sa ordinaryong mga tao. Ug nakabantay na niini ang iyang mga suod. Ay, namatay na lang ang akong bana nga si Makoy. Apan, hangtod karon. Wapagyud na mo masulbad ang misteryo sa pagkatao ni Saturno Oro. Nga kansang pangan, diha na mo makaplagi sa gipusta ni ining lampin sa masuso pa kini, nga among napunitan sa may pasilunganan sa among mga kanting. Unsa og si kinsa ka mangkyud? Saturno Oro. Bisan pa man ining tanan. Andang paghihapon kong ipadayon ang akong pagpanginahan sa buutan nga Saturno Oro. Didto kagikan sa atong bugasan sa merkado, ha, Roderick? Oo, pakalisto. Iho, Roderick. Nakita mo ba dito kadtong nagbinuang nako nga anak ni Imelda Rodante? Wa gyud pa, wa. Laylo sa kanahan. Mantan ko na ba? Laylo sa siya ba? Laylo. Morg, halapta nga pangita ni mo siya pa. Dili ka gud hikalimtan iyang gibuhat nga iya kong gihimong buang. Oh, gimo kang buwang pa. Gimo kang buwang. Dili ka ikaw ra. Hasta pa ko pa. Awa may kaso nimo kay buangon makadaan. Magkaabot ang unta nga mong daan ni atong tawhana sa merkado. Makita ganyan niya ang pangita niya. Unsa pa? Makita niya ang pangita niya. Niya, unsa may buhaton niya ba? Unsa buhaton ni mo niya? Basta kay magtiniil niya siya mo pauli sa ilang baryo. Bohol, kung Rayna. Maulin laumig na ko pang buhi ang prinsipe. O gatuwa garon sa kalibutan sa mga mortal. Mahal kong Haring Edwides. Pagkadugay na sa panahon nga nahanaw ka nato ang batang prinsipe. Ayaw pagpagawa o paglao, mahal kong Rayna Harwana. Ay, mga matay na balanda ay kita nga dili kyud makakita pa sa iyang panagway. Ang modern tracker. Dili na yun mo detect kung asang dapitas kalibutan sa mga tao mahimutang ang prinsipe. Kunwa na ang lampin nga gipustan ko kaniya. Sa ato pa, lisod na siyang matultulan. Ay. Kunwa palang unta mag-atubang og dagong krisis sa seguridad kaniadto ang tibok palasyo. Dili gid unta ako magatugot nga mahimuwag siya kanato. Ihatag kadako ang pagtugot nga mutaak sa kalibutan sa mga mortal ug magpakatao. Mangunay ka og pangita sa atong anak? Oo. Kay kung unsa bagkaron ang iyang kahimtang, gusto kong masairan aron siya kapanalipdan. Dako na siya karon. O kunia pa siya dini uban nato. Hingpit na unta niyang maggamit kung naggamit ang iyang gahom.
Sige na, kamahalan. Ihatag na kanako ang pagtugot aron mo taak sa kalibutan sa mga tao. Kay pangitaon ko ang nahanaw nga prinsipe sa Turno Oro. Sige. Ipananghid na to ka na sa konsilyo ng palasyo. Salamat, mahal kong Haring Edwiles. Unta ila kong tugtan. Dili ta mohunong sa atong mga pag-ampo sa mahal nga bathala. Oo, o mahal kong hari. Sa kanunay, ug sa tanang dapit. Hala, nakontrol na ko ang butang ining dami sa pinagi lang sa akong hunahuna. Hala, talagsaon kay ang nadiskubrihan ako nga abilidad nga wa sa ubang sama ka na akong tao. Nakita nako ang imong gihimo. Oh, Nay Imelda? Nabala ka kaayo ko sa Turno. Nga tingalig ang pagkadiskubre nimo sa imo talagsaong abilidad. Mo'y maghatod ka nimo sa kaalautan. Dili, Nay Imelda. Tungod kay proteksyon kini sa akong kaugalingon. O ako na ka nang napamatudan. Tung sa Turno. Karon nga nasayran na nako nga dunad ako'y gahom. Ako kinigamiton aron nga proteksyonan ka, Nay. Ug sa bisan kinsa nga magkinahanglan niya sa kong tabang. Sa Turno. Panaw na tingali aron masayran nimo ang kamatuoran bahin sa imong pagkatao. Nay Imelda, unsay buot na may pasabot, Nay? Husto ang mga tao sa ilang mga pagduda. Nga dili ka na mo anak ni anhing tatay ni mo, Makoy. Unsa? Kalit ka lang nga miabot sa mong kinabuhi. Nga giputo sa lampin. Nga may burda kini. May burda na kining daan sa imong pangan nga sa Turno Oro. Nanay Imelda. Pasaylo ako sa Turno, anak. O pasaylo asab mi ni anhing tatay ni mo, Makoy. Wa ka mo makasa na ako, Nay. Hinuon, dako kayong akong pasalamat ninyo. Kay inyo kong yatiman og isip nga matuod yun ninyong anak. Dung sa Turno, anak. Nay Imelda. Dili gyud mahanaw ang akong pagkainahan. Bisan pa man og nasayod ka na sa kamatuoran. Ni apagihapon ko para nimo. Ako pagihapon ang imong nanay Imelda nga nagpangga og nagmahal kanimo. Salamat, Nanay Imelda. Salamat kayo. Wa kami tugahi og anak si tatay mo, Makoy. Mo nga sa dihang niabot ka sa among kinabuhi. Kalit nga nakumplito ang gipanghandoy na mong pamilya. Nay, kinsa gyud kang ako mga ginikanan? Dali. Kay may kuhaon kita sa karaang kaban nga kinandaduhan. Tanawa. Tanawa ang sud ni aning karaang kabandong. Lampin kini sa bata. O, hala, kanindot ini niyang pagkapanapton. Nay, karon pa ko sukad makakita usama na ini. Humana mo iso ni anhing tatay mo kaniadto kanang maong mga gamit sa masuso ka pa. Namatay na lang taon to. Nga, uwa gyud na mo kini maablihi. Karon pa lang yun. Nanay Imelda. Tungod kay gikinahanglan na gyud sa higayon, aron imong masayran ang tinaguan sa imong pagkatao. Kinsa gyud ka di ay ang matuod na kong ginikanan? Tung sa Turno, dili ka ordinaryong tao sama kan amo. Sa diyang nakaplagan ka na mo ni anhing tatay nimo, o gihipos na mo kining lampin nga gipusta nimo, daan na nga may katingalahan kaming namatikdan imo. Unsa man panaglit, Nay? Ang imong lampin nga may nakaburda nga mga litra sa pangan nga sa Turno Oro. Dunay talagsaon nga kahayag nga mikidlap-kidlap. Nay Imelda. Suma pa ni anhing tatay mo, Makoy, doong.
nga naa ako no'y talagsaong teknolohiya nga mao'y nagkontrolar ning maong butang. Unsa ka day nga akong kaliwat? Alien ka kunay? Dili. Apan suma sa usa ka albularyo nga mao'y naghiling kanimo ni adto masuso ka pa. May gisulti si anhing Titi Macario. Dili ordinaryo kining bata. Anak siya ug royal blood nga mga inkantong puti. Buot ipasabot nga mga maayong klaseng pagkainkanto. Mga buutan ug dili dautan. Usa ka prinsipe kining bata sa ilang gingharian. Unsa? Ako anak ug buutan nga mga engkanto? Usa ko ka prinsipe sa among gingharian? Mao kanay po ni anhing Titi Macario ang baggiitang albularyo ni adtong panahon na. Kung mao ka nanay. Unsa man kay nahitabo sa akong mga ginikanan ni adtong panahon na? Unsa man kay rason kung nganong naabot man ko dinhi sa kalibutan? Nahinumdum pa ko. Midugang si anhing Titi Macario sa pag-ingon. Labing siguro, dunay kagubot nga mutumaw sa ilang gingharian ug maoy tuyo ug tumong sa ginikanan ning bataa nga ilikay kini siya aron dili maalaot. Unsa? Nga sa ato pa, posibleng wala sila nining panahon na Imelda? Posible. Og posible sab nga nakalingkawa sila ug maoy nagmadaugon batok sa ilang mga kaaway ni adtong panahon na. Kung buhi pa sila, nganong wa masagon nila pangitaa? Tingali, kung dakong buhi man ang prinsipe karong panahon na, dito sa kalibutan sa mga mortal, makaingon gyud siya. O nganong gisalikway siya. O kung nganong wa man ka siya pangitaas sa matuod niyang ginikanan. Kadugay na sa panahon nga nangita kita kaniya. Apan, ang location tracker nga gibutang nato sa iyang lampin, mao'y na-distract. Nakiniso sa kalugar nga zero ang signal. Bisan sa ka-advance sa tong state-of-the-art equipments ning gingharian. Apan, wag yun kininahimo sa paglocate sa nahimutangan sa batang prinsipe. Haring Edwidis. Dili pagyapon ta magpakawas paglao mahal kong Raina Harwana. Mahal kong Haring Edwidis. Ang kwitas di mo nga diamanting tapul sa imong liog. Nilihok og nagkidlap-kidlap. Mahal nga batala. Pagkadugay ko ng gipangandoy kining mahitabo. May signal na sa nahimutangan sa lampi ni Saturno Oro, ang prinsipe ng atong gingharian. Nana sa dapit nga may signal ang lampin sa bata pa ang prinsipe. Kinahanglan ko kining matultulan. Muubad ko nimo. Gusto ko nang makita ang atong anak. Diyos ko in town, nikidlap-kidlap ang lampindong sa turno. Hingusab ni ini ang amo nakita ka ni ato ni anhing tatay mo, Makoy. Ngano man ka kini? Isurog balik ka ng mga butang sa kabanay. Oo, udong sa turno. Pa, katong bugasan na to ba? Ang tapad galing itong tikjang dong special foods. Oo. Kabantay katong bugasan to. Nanawag na to nga itong mga tao. Yaon sa'y balita, Roderick. Tasibatan ko nila dito ang atong gipangita. Si Saturno Oro! Pa! Lamian mo tawag agdaday. Dad! Bida. Ang tao nga nipakauwaw na ito pinagay siyang abilidad sa barang. Ning higayon na. Wa na'y barang! O bisan unsang matang sa paktol.
ang makadut na ko tong dining akong diamanting kwintas nga dunay birtod. Ha? Adunay birtod ka ng maong diamante, Daddy? Roderick. Busa, sige, tana. Tana! Adtoon tadayon ang hinganan og sa Turno Oro nga anak ni Imelda Rodante. Pastilan sa daning bayagaw na ko sa turno, eh. Kibang nasuko niya ang negosyante si Sir Calixto? Kibati ko kabalaka. Busa, tanang nga to sa merkado, Risi. Uban ko, apaso na to si sa turno dito sa merkado. Usay gusto niyo batol ko ang tawhana, Boss Calixto. Anisito, ireserba sa lain ang imong kamal dito. Kay kamera si iho na ko, Roderick, ang bahala nilang tawhana. Bitaw! Bitaw, Anisito! Kamera si Daddy Calixto ini. Anisito! Kita ka ini? Kita ka? Ay, boss. Kining ni sa kong kwintas. Uy! Diamanting pindang ka na. Yan ay babaeng gatuwal, gagikulit. Aduna kini birtod. Ug mao kini ang akong pang-alkontra sa agon-agon nga barang na nang sa Turno Oro. Yawa, agon-agon ha. Sa mga boss kay agon-agon ba na? Kini na. Murag makabaw sa gid mo ang tuwa na. Boss Calixto. Roderick. Roderick, Kita na ko makabaw sa mo. Bayano? Labaw pa rin ka ron sa baus. Gani. Mansugod sa baus. Gani. Mga matay. Gani. Mao nga tanaw lang, Anisito. Tana, Roderick. Daddy! Mangandam ko kay nasilid o tanggi plano na ko. Maunay ragyapon mong amahan o ganak. Nagkita na kita pag-usab sa Turno Oro. Kita ang usap. Nga anak ni Imelda Rodante. Anak Imelda Rodante. Karon, oras na sa pagpaningil sa gibuhat ni mong pagpagkawaw na mong amahan o ganak padaran saan. Kamo ang nagpakawa sa inyong kaadunahan. Kaya ang sama na akong kabus, yanuran yung yatakan. Wakay luna ining kalibutan na. Basura ang sama kanimong kabos ug way nahot. Mola! Patay gutom nga sa Turno Oro bangan sa ilong! Pues, tanawon ta. Musong balik ninyong amahan o anak ka ng inyong gipanulti. Nahibaw ko nga may abilidad ka sama sa gahom sa barang. Apan wa kay mahimo batok kining akong gihuptan nga birtod. Kita ka nang ikwinta sa kong Daddy Calixto? Ha? Kita ba ka? Kung siya'y pagtuon mo na ako, buta kay dili ka kita. Birtod kinis diamante nga tapol. Og tanang kaalam nimo sa barang og paktol. Sawon sa gahom nini. Di ba ko barangan? Maungwa ko niya ng kaalam nga imong giingon, Sir Calixto. Tanaw rin ko, Daddy. Tanaw. Munigar pa yun, Kabantay ka na. Pangandam sa Turno Oro. Kay lusakon ko kanang nipis mo kayong lawas ining akong komo. Tanawon ta lang. Sige na dayon. What? Unahan ko na siya. Dan! Itutok mo ka na ito, Hana. Dali! Sa dautan ninyong mga plano, maunay ragid mo. Ingon usahay, ana, ang sumbalik sa gaba. Usaman, ha? May gibuhat na sa kang dili maayo. Ining akong amahan na gwapo. Tubag ako sa Turno Oro. Way sa nimo ng tao maong ayaw ingan ni Ana Roderick. Uy, bangag sa ilong. Daddy Calixto! Wa ko magtudlo kanimo nga mga boso ka sa imong isig kataw. Ilabi na sa mga kabos. Taypa. Murag kalit mo na usab ang templada sa imong batasan. Pida,
Dari Calixto. Dapat yun. Nausa naman taong gana di, oy. Ibarang na sa ganing tawanan. Ibarang na sa ga. Direk. May nakita ka ba ron na komunika og dagom nga gihuptan? Aron makaingon ka nga barangan ko? Ha, Roderick? Awanon. Oh, naraman din na. Pero, high-tech naman sab kuno. Ang barang ug paktol kalon. High-tech! Roderick, ang nahitabo ninyong amahan og anak, mao'y resulta sa high-tech nga gaba. Pasiugda yung kas kagubot, ha? Tanawag unsay nahitabo, Roderick. Naangin ko sa imong pagkaway batasan. Naangin intawon ko. Naangin ko. Daddy! Anong sabi ka? Nakabantay ka? Nagidua-duaan lang kita sa gahong nining tawhala. Kini. Wa ko makabantay, anak. Desi! Daddy Calixto! Tana sa tong bugasan, Roderick. Dali! Ha? Atol na sa bugasan? Katong tapad sa Tik Jangdong Special Foods? Paya ni mo, Daddy. O, sige. Ha? Lagot ako. Lagot ako. Tiwason ta kining tawhara. Gamita ang gahom sa imong diamante nga tapol. Nga naa sa imong kwintas. Nayabag ka na ba niya, Roderick? Ha? Pinipi man kining tansar niya akong gihimong kwintas? Kita ka? Usa? Oo, tanaw, kabantay ka. Ha? Tansan raman na nga pinipi. Unya, gipapitlan akong pangot nga Julin. Daddy! Pangot ba? Gangot. Pagsulti mong tarong kay pauli sa kusang mong baryo. Magbayad ka na imong gibot! Sa tornoro! Imong gigamit. Gamitan o gahom ang utok sa kong aban. Daddy! Hay! Uy, Daddy! Hay mo itong manap nga sa tornoro, ha? Iyo, Roderick! Kay pailhon ako siya! Nausay ka? Naulihan ka? Ha? Kinausap na gulo ko, ha? Ngano mong gulo ko? Ang kwintas ni Murad. Nahibalik kini sa pagkadyamanting tapol. Nakita gyud lagi namo ni Jan na wafat ya Imelda. Bitaw ng Imelda, makapahibong gid kaayo. Uy, mao ba? Ang duda nako no, nga napraning na siguro sa Sir Calixto. Wala no, kaluoy puwid. Maluoy ka nga salbahis man kay nang tawana. Nagparihas man lang ng amahag anak. Wali lain. Igamitan ka sa iyang abilidad, Boss Calixto. Anisito. Hinampak siyang tauhana siya. Nasaksihan gid ako ang kalit mong pagkausap sa tubangan nito sa turno oro, Boss. O siya may kasulti ni Roderick, ha? Roderick! Unsay imong ikasulti nini? Makalagot! Boss. Makalagot! Kini, Daddy. Kamantay nga rin mga itabuha, Daddy. Aksyon ng kabalaka. Ako mong ganay nga. Ako yung kasabaan kabantay ka na. Matod pa ni mo. Wa, manghilabot ka doon tawhana. Anak ka, Daddy. Anak ka! Makalagot. Mangita kitag paagi. Kanang kita mo'y makapabor, Roderick. Kanang dili sa makahimo sa paggamit o gahom. Ano sito? Tabang sa pagpangita og pagi nga nindot ha. Noy ani sito. Sige. Magunula ko mga maayong pagi. Sortihan lang yan tiga, Boss Calixto. Dili gyud ko mahimutang hangtod makabahos ka tawhana, Anisito. Ay, kabla ka, boss. Neo ka nung si Muluyo. Sagbitan niya ko. Gusto kong patyon siya nga nobody will know. Mahimo kayo na. Tungkol kay kwartahan ka, samtang siya usalang kanak kung musibos. Dong sa turno, bisan unsaon, wag yung nag-anan nimo ang adunahang si Sir Calixto. Tungod kay dili ka ordinaryong tao. Nay. Ikaw si Saturno Oro, anak ug engkanto. Nay, Imelda. Unta, hikaplagan mo o makaila ang matuod mo mga ginikanan.
Buhi lang unta sila hangtod karong panahon na. Nagandoy ko ni nanay. Pero, bisan pa man og kontento ra kay ko sa imong pagpanggaw pagtiman ako. Nangandoy ko di ana. Apan, lahi gyud kung kauban mo ang matuod nimo mga ginikanan dong sa turno. Oh. Nay, gabla na gini mo ang karaang kaban. Nikalit lang og santop sa akong hunahuna. Nga ang lampin nga mao'y gipustan nimo sa masuso ka pang bata. Mao'y posibleng maghatag og giya sa imo mga ginikanan kung hain ka karon. Kaha, nay? Mamasid lang kita. Mao nga, gikan karon, magpabili ng abli ka ng karaang kaban. Kanindot ka kung ikaila ko na sila, Nay Imelda. Ikalipay ko usab ang ikalipay mo dong sa turno. Busa, iampo nato ka ng mahitabo. Aron makumplito ka sa imong pagkaikaw. Nay Imelda. O sa plano ng imong nahunahunaan, Boss Calixto? Ano ang imong kumpetawag? Anisito, dagitan ninyo ni iho na ko, Roderick, ang inahan ni Saturno Oro ug ang babae nga gihinganlan og Gianna. Mayo ang nahunahunaan mo pagi, Boss. Rosayon, magpakita di mo sa dakong kasayon si Saturno Oro. Roderick, Ako! Dili ka mo, ako! ikaw, Ang mupatay atong tawhana. kana! Liho ka din niyo sa labing dali nga panahon. Oden! Argalos! Aha, magtinabangay ta, Suraya. Aron di gyud magkarelasyon sila si Saturno Oro ug Gianna. Hagi, sige. Kay dugay na sab ko naglagot ni Anang Gianna. Paminaw, mao kini ang atong plano. Roderick, Soraya, may mga armas mo? O ba na mo, Gianna? Aron way daw tang mahitabo nimo. Kabantay ka na. Og ayaw kyut pagsyagit, ha? Aron dili mo butokin ang gitiun ko yung pistola. Ayaw, Asa ha? ko ninyo, Ayaw. Dada? No, Soraya. Ayaw. Butan lagi ni si Gianna. Nga muuba na to. Asa ko ninyo, Dada? Ako sa inyo buhaton ako. Unsay po di pasabot ini ha, Roderick? Anisito? Kumana mo, Imelda. Aron way di utang may tabo mo. Oh, Ayaw gyud pagsagit aron dili mo butok ni pistola nga among gitiun kini mo. manubag ka mo ni ini sa akong anak nga si Saturno Oro. Siya gayud. Ug wa na ilain pa. Siya mao'y gusto ni Daddy Calixto nga mao'y mangita na mo pinaagi kanimo nang Imelda. Sa klarong pagkasulti, may gusto ni Boss Calixto nga ihatod mismo ni Saturno Oro ang iyang kaugalingon sa tumbangan ini aron makamaos. Bayagaw, doon ay nakakita nga gipugo sa pagdaan nila ni Roderick ug sa ginganan og Anisito si Tia. Ug si Gianna sab, gitumboks ng kasaksi nga nagdagit mao sila si Roderick ug ang puwag nga abil nga si Soraya. Ihilabtan ginila si Gianna ug ang akong nanay Imelda. Di gid sila magmahay. Uban ko bisag asa ka, Bayagaw. Luwason nato sila si Gianna ug si Tia Imelda. Usumbalik nila ang tanang dautan nilang gibuhat. Ipanumpa ko na. Katultula na sa Tucker ang naimutangan sa prinsipe dito sa kalibutan sa mga mortal. Naghinam-hinam na kaayo kung makita ang mahal nga prinsipe. Ang gikabingawan kong anak nga si Saturno Oro. Nakuha na sa radar signal ang mahal nga prinsipe. Ug nag-atubang siya karon og dakong problema. Unsay buot mong ipasabot, mahal kong Haring Edwides. Palihog pasabta ko. Nagkinahanglan karon sa tong tabang ang prinsipe. Gihatod mo din ang imong kaugalingon. Daddy,
Pugo mo sa din tawhala. Ako lang ang angay ni mo sa turno. Kay si Gianna, alang sab ni Boss Roderick. Soraya, wa kagi kalainan nining amahan ug anak kadautan. Oh, uy, baya, sus. Na, baya no? Kalamian na ginong pusil no, nay. Ayaw, Iho Roderick. Ako ang muhukom sa iyang kinabuhi. Tay pa. Ang atong sabot, Boss Roderick. Nga itugyan ninyo kanako si Saturno kay magpakasal na kami. Ato pa ka ng sabutan, ha? Sabutan pa na nato kayo. Niya naman ko. Buhiin ninyong akong nanay Ibilda o si Gianna. Aron dili ka mo mahiagom sa kong kasuko. Wap! Ayaw! Ayaw gyud pagpakasayop og gamit sa imong abilidad. Wops. Sa imong gahom. Wap! Ang kamot, ipundo. Ha? Kay usa kapag mando ko lang na ni Sito, mahimong patyo niya ang imong inahan og si Gianna. Wops! Ipundo ang kamot. Dili ba yung patio si Gianna? Ako siya! It's fine. Bogo! Noy, Anisito, buhi iminoy. Pranding silang amahan ug anak. Anisito, tabangi kami makalingkawas gikan dinhi. Ako ipasalig nga dili ka na mo iapil sa kaso. Nagpaabot lang ko og mando ni Sir Calixto. Harry o Grayna? Uy, Nang Imelda, kinsa na sila? Sila ka ang kinikanan ni Saturno. ay! Dosa mo, nagasaag tingali mo, no? Wa may koronasyon karon din, Ngano nagasun mo din, ha? Ngano? Ako, si Haring Edwides.